pizza man eh. Na, apit na yun mo man akong balay-balay, bay. Dili na yun magdula ato ni Mila. Sige mataon. Uy, Mil, na naman di ka. What? Noon sa man mong naong, Mil, pangita man mo. Pangit na mong gunidaan niya. What's up, nasig agay-agay ni mo diya, Mil? Agayam, sakit kayo ipon. Na, nasakitan og ngipon. Mao na, Mil, hindi pa. Wala man gani kong kaon ng kindi ning sakit ra gyud kalit siya yam. Posible kag mo sakit unsa na imong ngipon, Mil. Napiang kay makalitrag sakit. Ambot lang gani yam no, gabi pa ni nagsugod ba? Gabi pa na nagsakit, Mil. Oo. Dabe. Nga daw. Awaya mo. Bad breath. Walang ana, maginayam basta madaot daw imong ngipon, madaot daw imong ginawa sa baho. Mubapad. Sige lang na gabi. Ang nga daw. Murag nakay sa kang ngipon na daot, Mil. Pero nakoy tambal ana. Kabalo dek ka mo tambas sakit sa ngipon niya. Dali ra kay na, Mil. Kabalo ko kung hanapit ang nagubag ana. Nakoy gamit para ana. Asa man be? Nagsabalay ka unsa nako? Sige yam. Sige, diyan lang ka. Alas sige gilak. Musamot nang mo ilak ka. Kamot. Ayaw ilak. Magitan mangyud kay isa naman kay bangag sa kong ipod. Hoy, Mel! Ano? Tambal, Mel! Salamat maayo na jud ko dugaya po nimo yamoy. Dali, Ramanggod. Mo ni siya ang tambal sa sakit sa ngipon, Mel. What? Amon po daw na daw. Anak ni Okine. Ikaw na mo sa donggan, ana, donggan. Anya. Sakit to, sakit, ngipon? Sige, talikod. Likod. Sama na yamoy nasman sa likod sa ngipon manasakit. Ay, siya ba? Sama na yamoy ano diya masalikod nga diri kay sa ngipon ng sakit no sa ka doktor wakwak. Sige, reklamo di, Mel. Kailangan ako ni ampuan para makita na ako kasi napit ang sakit. What? Ang ngipon gali no. Babi mo. Kay nga manig chimano. Nayagayagan man nimo yamoy di man ta maayawan na imong sa unsa nimo. Paggulat, Mil ba? Ikaw nagkitabang. Ikaw ba dyan magreklamo? Ala kung sampo na imong gibuhat daw yang nga di man na makatabang. Makatabang lagi ni paggulat lang. Uy! Kaara! Kabalo na ko! Sa man yam na sa mananabot mo na sa kutiyan. Na ako'y nadungog diri, Mil. Oh, kusog kayo, oh! Sa may nadungog nimo yam. Ugaw siya yam ugaw kutiyan. Dili! Nagdaguok, nagsumbagay imong mga bitok. Sabi ko ni kanayam mo nga natural magdagok na kay wala man ko'y kaon. Ay, wala na kaon. Eh, sabon na po na ko. Sabon na ko, ha? O kung man na. Uy! Wala gaspang diri, Amil. Gaspang! Kaman. Yan naman ay gaspang na diya yam. Naibun idiri. Ala natagdaan lagi nimo yam. Katulbiya kay na do basta inig kagabi na. Ha? Ligo po lagi, Mil. Brasi, pag! Nga sakit kay brasa na yam. Dos kay na. Pero, Mel, mag-leisure bagong tambal sa imong sakit sa ngipon, Mel, oy. Mga tanong takabe. Asa man ang sakit napit? O na magkayamoy asa man day ko nagunit siyempre dire sa wala sakit kayo. Di ani na lang. Nakoy sinsilyo dire. Sa man eh. Pagpalit og kinde. What? Dire sa pikas nimo iusap para pantay na silang duha. Ha? Wala ko tiwasan niya mo, wala kay klaro yan.